Wow! Luday mo, tuday, oh! Uy, mintag, uyab ko na siya, sis, uy. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Hala, sis! Uy, sis! Oh, asa man, sis? Sis, nakabantay ka tong bet na to nga silingan. O katulagi, putiun. Bata pa man to. Nga, big bata. Gwapo bias siya, sis. Wow naman! Wow! Luday mo, tuday, oh! Uy, mintag, uyab ko na siya, sis, uy. Di po ko palabot, sis, uy. Dapat ako apod na. So, mag-away, tanduwa sa isa kalaki. Aw, dili po na to gubaw na to friendship, sis, uy. Huwag yun ang ganahan ako kasi yung sis, ba? Plastic. Ahas. Basta sis, ho, 15 piliyon niya sa tunduha. Oh, sis, dili ta mag-away. Friendship, gihapon ta. Oh, ano po mga burikat diri, oh? Stay, mga begatla! Bayot. Bayot, pero mas gwapa pa ko ninyo dan. Che! Hala, sis! Sis, nagdala siyang mula! Hala, puro dyan na sa kuabo. Uy, padaka naman ka ako, ang good na, kay ganahan mo kong pink. Mahilig mo po kong pink. Uy, kabit, dyan na niya, uy. Uy, excited ako makadawat og bulak. Asa mo to siya? Hala sis, nilabay lagi siya. Salamat, ani, babe! Nawa na problema, babe. Ikaw pa. Kiligon man sa tani, babe. Uy, ako na di gwapa mong nakitaan ba? Nawa na lain, babe. Ikaw rin gwapa. Unsa daw, gwapa? Tara sis, tara uy. Tara sis, uy, bayot hindi ang gusto. Tara.